makadlok mo ka day. Ito magkadlok day. Ha? Ito magkadlok ba yun? Pagdali na, tubtik na. Sino, ikaw lang kambiyan na Hindi siya. na. Video lang na ako. Oh, bijuan lang. Sige, sige. Kadlo ka ni, uy. Tikoy. Sudik na mo jawa ba yun? Okay na ka? Okay na ko sis, kurban ko sis, kaya ba simula? Ikaw, Nicole. Kuan ta ba, masudlan Ha? ka ni. Okay ra. Sige na daw. Magkuan sa mo, amahan na mo man daw na ugkuan. Sabi start ni butang. Start. Amahan na mo man daw na ugkuan. Isa ka amahan na mo ug maghimiya ka Maria. Nya moingon ta dayon og Spirit of the Glass. Handa ka na ba? Nandito ka na ba? Mutubag man daw na. Oo, yun. Unsa man? Go na? Go na? Ay, guna. Go! Go na ba ta? Go na tayo. Go na tayo. Go. Go. Yan ang kamot daw. Ano lang? Ano dong kamot? Magampo na ta og kuan, maghimaya, amahan namo og maghimaya kamera isa-isa. Go. Amahan namo naka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka na mo ang imong harian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mayngon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. O pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nga pasaylo kami sa nakasala ka namo. O dili mo kami itugyan sa panalay, hinunuan sa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos sana kanimo. Bulahan ikaw sa babae na tanan, bulahan sa bunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, inang ka sa Diyos, igampo mo kami makasasala, karon sa oras sa mong kamatayan. Amen. Spirit of the Glass, andyan ka na ba? Spirit of the Glass, andyan ka na ba? Hala, yes daw. Anya. Muli na ko bagay ay. Asa mga bayot? Tikoy! Wait, tingin unsa man ka tikoy? Lingkod diri ba? Lingkod ba? Piste nga ba yun? Lingkod bakla? Bayot, kuan na ka. Lingkod ba? Katawan ka ba nimo oy? Palingkod lang. Sudlan jud kay aron day. Sabot ay ka. Lingkod ba mo? Buang tikoy. Kay buti ko yan ay ron. Dili na pala. I-continue na to mama. Sudlan jud mo ron sige. Sudlan jud mo ron. Timbak ni. Ako rin pangutana ha para oy samok. Spirit of the Glass, unsang tuiga ka namatay? One. dapan niya. Timan iha, one. Unsa pa? 19. 19. 19. 19. Unsa pa? 19. Kadlo. 30. 19. Gani. 19.3. Unsa pa? Hala. 1930. 1930 daw. Kedua yan eh. 1930 daw. Kulbaan jud ko. Lugay ka na. Sige ako, punta na to. Unsa kang kinsa ka? Ti. Yung simba ko. Ti daw. Ti, unsa pa? Huy! I. Unsa pa? Ki. Simba ko. Tik. Unsa pa? Huy! Oh. Unsa pa? Why? Huy, simba ko tikoy. Tikoy. Hala. Tikoy. Koy. Huy. Tikoy. Huy. Simba ko. Tikoy. Huy, Nicole. Dai, dabay ko David dai. Tikoy. Huy, paano ang kabila? Koy. Huy, Biniwan niya ako itawa. Ano, Nicole? Koy. Nicole. Nicole. Wala ba? Huy, kuha na ba? Koy. Koy. Huy, kuha na ba? Koy. Koy, ayan dito ba? Huy, Nicole. Huy, Ginoon ba na? Piskat. Pisti man ka. Uy, ano man? Pangit ito ka pa. Tikoy, kisam na pangit akong kanagaguna na agad. Sa makabulot. Buhay pa ko ba yun kaya? Buhay pa ko ba yun? Tabuang na. Yawa, makabilang sunod na Sunood na. Espiritu. Baan ko ba? Baan me. Uy, sure ka? Si Tikoy ka? Uy, ako ni, uy, nabuang mo. Magtarong ba? Ako ni, ako, yawa. Mag-sure. Tikoy na namat. Tikoy. Tikoy dito ay tikoy. Nung saan ka ganyan ba ito? Kuyap man ka? Chacha na ito ba yun?
Step mo tiga oy. Chat-chat pala ka tiga Kalaga oy. ko tikoy. Eh, buhay pa ko bayot. Buhay pa ko Pagbaan bayot. ni Day. Pagbaan jud mi Day. Atay man ka, uy. Pagbaan mo si mong kuan drama. Prank ka di ka ni Malaka? Prank kay bayutan ni. Kuyan ni. Bigyan ko, day. Bullshit. Liman ka. Tara na, uy. Atay man, uy. Uli na to. Kung saan inyo tanan? Atay mo. Buang. Ano yung mata? Prank-prank mo rin. Kuyan ni. Hayop.